O kanyo si Bongbong Marcos o pilihan na. Ang kalaban kay Bulbasaur ba yung Bulbasaur versus BBM. Utang ina mo. Isolate tarong nga training structure. Ako in all fairness, i-mention ginawa ni Concentrics. Ang akong top yun nga training ground. Wala. Naa sila English 101 ba eh. Excuse me, Sutherland. Excuse me. Sutherland. Actually ba Sa tini pablihan namong panultingon dawat ang pahimango sa mga pulong kiming istorya, opinyon o ginong ang rasa komedyante. Dini ka matuunan, dini panugyan, anong rasa katawa ay pagtuuwi. Pwede pero depende. Ow! Roll intro. Okay. Kami di ay. Pwede. Welcome. Lagi po sa Apo Cafe guys. Sa Mabinig po ni sa Dalang Rojas. Visitahan lang ninyo. Nasa sila yung coffee. Under renovation ilang kitchen. Once ma-renovate na ni siya, nag-serve na silang food. Nga si Mike kay nag-glow up na si Mike. Oo, lahi na. Nag-evolve na si Mike. Nanampok mo ni ang version ni Mike na kanang ni Undang What a start. What a start. Good. Di, inoon to. Oy, naagya pa na itong special guest for tonight. Hello. Oo. Special guest. Featuring. Muna itong background. Wait lang, hula to na to. Mahuman check Sander. Okay na. Okay na. Grabe, overtime. Alas 6 na. Yuri everybody from Talent Bridging. Yeah. Alright. Sa mga chikas diha, mga chika bebs, single pa ni siya. Ay, kung ano kanang gusto mo ba lang sa tao ang imong history? Asa ka nag-start? Sa yung start nga kanang trabaho. Hantod nga niland ka ng virtual assistant. Mike naman na nag-interview sa Hi. So sa interview, ang sugod man yun kay Tell me about yourself. Tell me your name. So, nag-start ko probably same as a lot of people sa industry. Nag-start ko sa BPO. Dugay-dugay na po ito ba? Can we say the company? Dili na siguro Dili na. Mumuha na tato. Pero 8 years ko sa BPO. 2017, nag-venture in ko to being a virtual assistant. Freelancing, other terms, freelancing. So, nag-start ko as team lead. Team lead ko sa BPO. Dito may nag-meet. Team lead ko sa BPO, tapos nag-stop ko, and then nag-venture ko sa industry sa freelancing. Tapos ako ang first role ba kay Cold Caller. Cold caller yun, Cold ang caller. entry, no? Wala ka balo, mao na siya ang ginayon nga TL. Mao sa team lead, mao na siya ginayon nga TL. Tawag na TL. So, no? nag-cold caller ko kay... Dili siya true love. Wala true love ay. Bayut. It doesn't exist. Charot lang. I love you. Ay. Wala ko Di ba sige mo tanaw siya? Charot lang. Naloko ba? Punay madayon ning introduction sa atong guest karon. Okay, go. So, wala ko skill set. I don't know kanang mga niche. Ang ako lang is howd lang siguro kung storya sa telephone. Tapos howd siguro kung mga twang, tapos na yung mga accent na ginasagol whenever I talk. No, ihang ko, no? Ihang gawin siya mo storya. Hindi, kamong yun. So, Kami na-hire yung tolo. Kaming tulong. Pero naglisod ko kuha na to ba? Naglisod ko og sulod ato kay syempre wala ko kabalo unsang process sa wala ko gipangutan-an ba? Wala ko kabalo kung unsang process sa pag So self-con yun is self-taught. self-learn. Self-juicing. Oo. So mga 3 months pud ko since nag-stop ko sa BPO, 3 months ko before nakakuha og job. Yung sige, tambay ka to for 3 months. Naman ko savings somehow. Sana all na savings. Naman ko savings somehow. So hapit na gid Purot. So, nasa savings, okay, balikan ng kidney na ba? Kanta man na. 3 months before ko nakakuha og trabaho ko caller. Tapos lami kay ito ba kay 2017 $8 dahil. What? Dako na kayo na. Per hour? Kana 2017. Ano? 8? Dako na. Dako na magiging nakaroon? Dako na nakaroon. Not necessarily cold calling.
Warm kay Warm ang calling. among kuan siya, insurance agency or insurance company. Okay. Karon ka ng $8, makuha ni mo na eh kung mag OnlyFans ka. Oh, Wala ako actually, Uy, ang OnlyFans is around like 3 man yata. Tari. the entry. Pero pag naka-experience, Pero taas kung pa sa 8. magpakita ka gutin, pila man. Ay, ka na. Depende na sa sabot ninyo. Nasa na si Joven. Nasa na si Joven. Wala pa tayo 2 minutes ha. Wala pa tayo 2 minutes. So, Pero lami kita ko first job $8 kay Jobin, guys. kato na mga time kung mag-start ka cold caller $250 Ah. $3 per hour. Tapos dili gid siya nasa na cold calling kaya akong ginatawagan, naga-expect na sila nga manawag sila. Mana warm. Oh, tapos appointment setting siya. appointment set. Not necessarily nga i-close gid na ako ang deal over the phone. Ah, so sila na mag-deal dito. Oo, so Yung appointment ra gyud. Pasa sa head, pasa sa head, mo close. Pasa na ako sa insurance broker man tong ako ang dili broker, insurance agent katong ako ang boss. Nag-set lang ko appointment kung kanos available tong gusto magkuha og insurance, diba? Tapos set lang ako silang calendar and then mag-meet na sila. Bahala na sila dito. Basta ma-set lang ako. 2017, you know? 2017. Dako kung naipon na to. So, pero nag-try ko buhat og my own agency. Ay, nabo ba? Oo. 2019. Oh, nice, no? Tapos nagbuhat niyo grupo. Murag isa mi kabalay sa apartment. Tapos grind ko ang client and all. Tapos nag-pandemic ba? Ako ang life savings gibutang na ako dito tanan. Holy shit. Oo. Nag-pandemic, stop tanan. So Di, I thought nga pag pandemic, kusog na noon ang virtual nga kuan. dili tanan industry, dili tanan niche. Especially kanang naay human interaction like kanang kailangan og appointment na mag-discuss mo, Ay, insurance man, di ba? magpirmahan So, mo, discuss. diba? Tapos na may mga campaign nato ng mga solar and Ah, stuff na okay. kailangan jud og kanang mag-inspection mo ato balay. So Oo. Shout out kay Ben, solar daw. na-stop siya eventually. Okay. Then that's So, a year, right? 2017, isa lang akong client from 2017 until 2019. Okay. Then pag First pandemic, client na ako, nagbuhat ko, nag-try me og negosyo og agency, with few people. Tapos nag-pandemic, na-stop. Back to zero ko ba? Uli ko sa akong mama. Uli ko dito. Tapos Unsa na ni 2013? 2020 na. 2020 Pandemic na. na, pandemic. Pandemic, oh. So, Kalimot na siya eh. 2020 na. 2000, Kalimot siya sa pandemic eh. 2020 na. So, ang nahitabo is, ang akong gibuhat para magka-profit, nag-partner ko sa akong kuya, luto mig lumpia, buhat mig lumpia, deliver, katay mi og karne. Oh. Karne ba eh? Aso na-stop yun imong career as Na-stop for pila ka mga 1 year ata. Mga 1 year ata nag-stop akong career as virtual assistant. Unsa man nga business sa lumpia kanang online gyapon sila mo order sa inyo then deliver ana? Or naga-supply mo sa mga Akong tindahan? kuya hawod siya mag-market. Okay. So, nag-supply sa mga tindahan. Dili siya VA. Dili siya Dili VA. siya BA. So, Nasa real job. What do you Di ba? Mamana dayo, no? Mamana dayo, no? VA. Ay mo Guard! Joke na to ha. Kasi si Jonard lang ha, si Jonard lang. Kasi pasabot mo sa real job. Wait. Sige, sige. Padayon, sir. So, Storya na ganito, tanaw niya. Sponsored sa Apo Cafe. pero dili man gid para sa ako nga ng traditional business. Yes. So, ang nahitabo is nag-apply na pud ko. Another cold calling job, this time with real estate. Real Tapos estate. dito na ako start na pud og kanang gamay. So, Or context na unsa ang real estate? Real estate, property. Property, mga luna, mga balay. I mean, unsa man na siya nga ang cold function, Oh, ang function. oh. So, ang function ako ato is manawag ko og mga homeowners, mga tagiog mga 36. property sa United States, sa US. Tapos- Mangutana ko kung ibaligya nila ilang balay. Ka-try ko ana. Yes, ano, ibaligya Pero nila ilang property. gilis na nila somewhere, di ba? Asa man mo kuha leads? Zillow, yes, Zillow, na website na naga-list og property. So, tawagan ako sila, i-convince na ako na ang ilang property instead na sa Zillow is kami ang magbaligya. Guys, Okay. take note ha. Zillow ang pangalan sa website. Kung real estate ka, famous ka na siya nga website. Yes. And baka naman Zillow mag-sponsor kayo. Wow. Oh, nami 360 ka followers. Oh. Tapos nagduha ko client ato, same industry, same niche, pero kapuya naman Google calling ba? So nagtry ko og kanang
kanang pangita og lain ng mga jobs, so nagtanong ko sa mga job Upwork, platforms, mga Upwork ana. Wala ko Upwork, tae nga Upwork. Reddit. Ah, Ihatong opinion guys ha. LinkedIn. dili sa onlinejobs.ph Online jobs at Nagtanaw ko PH. mga job openings, ako nakita na recruiter, tapos goods po ang salary. Compensation. Mga 2,000, Sa kuan pod, pwede siya magtanaw sa 21 ano eh, 22. tambayan ng mga jobless sa Pilipinas sa Facebook. Member ka na, no? Daingan. Tao na. So, 2022 ata to, 23. Recruiter. Okay. Try lang. Mm. Tapos, interview na dawat. Tapos, dito na start ako ang career. And then mo, talent bridging na to. Dili pa talent bridging. Ah, dili na to, talent Kuwanto siya, recruiting company, siya United US yun. Tapos, ilang gana hire is US lang po. Ah, US okay. employees. Onshore. Real estate is one of the industries nga nag-boom jud during pandemic actually. Kay unlike sa uban, well, kailangan mo jud human interaction ang kuan good ang Pero ang kato na real tong estate ano, good. kato nung time na medyo nag-loosen up na ang pagka-strict sa sa quarantine. sa lockdown. Ah, oo, quarantine, sa oh. Di, Lockdown. Ang nakanindot ba good, mo nang nagsaka ang real estate sa US is because katong panahon sa pandemic, you're required to stay indoors man good. So na yung mga uban to na kanang force sila nga we have to find our own place kay we have to stay indoors man mo nang nisaka ang real estate na industry actually during pandemic. Mm. But that's one of the factors actually. Mao lang. Then, na-hire ka as recruiter. Hire ko Ako, recruiter. Mga goods kayo akong ano ba 10 year mo siguro nga dali lang kay gumawa ka og work kay 3 years ko dito sa 8 years ko sa BPO, diba? 2 companies lang. Tapos 2 years pod ko dito sa insurance. oh. Tapos nag-stop ko, nag-business. Tapos business pod na maligya og karne. Tapos katong ako ang recruiting company nga gi-applyan after pandemic or within pandemic, first job na ako. Ay, after cold calling, kay mga almost 3 years po ko dito. Okay. And after that, talent bridging. And then, currently kita. Ay, dili pa talent Gusto ko bridging. mauna. Dili pa talent bridging kay ako ang boss. Hey, how are you, boss? Hello, If you're boss. listening, Hello, shout out boss. Dove Breyer. Hi boss. Pa-sponsor Social me, media boss. Manager, boss. Social media manager. Business development manager. Ano sales experience? Business development manager. Business development. Kanya ka kay graphic design. Ah. Graphic design. Na siya Drawing ko business gutin. prior. Ang tawag Hindi ato mo ay pang-apply Fixlers. Ha? Fixlers ang tawag ato. Kasi Fixlers. Mura siya Grab app. Ah. Pero, ang gina-dispatch, instead na taxi kay mga Fixer. handyman, Oh. mga electrician. mga fixer. Service. Goods, Mga oh, fixer. goods kayo, Yan, no? no? So, mag-meet lang po ang mga... Dito na na-develop imong client communication. Nga kanang Dili pa, prior pa ba? Ah. Call center pa. Hawad na siguro ko daan. Naman na yung account sa may ano before sa Awesome OS nga kanang yung ana ang trabaho kanang magpadala og mechanic untay magubaan og yun ako ang mic na ko kanang magubaan og car sa US magpadala og mechanic sa kung asa ka nga murag state. road assistance. Di jud mechanic technically kay naguba mo sa kinan Mo nakalimutan gani. ko sa pangalan Naguba ka sa middle of the road gani. Oo. Murag ka lang sa Motolite, no? Motolite. Oh, magdala sila battery. Ana. Mo lang share lang ko. Sige, kuan, ang akong mapansin gid sa inyo ang tulong nga VA And ba then kay. for that, Kuya kay mo kay anyo mga tingog ninot yung tingog tapos kung lahi mo kung magbisaya mo og mag-in-English mo, kung mag-in-English mo murumog lahi nga tao ba. Of course, right? This is how we talk. What the fuck? Basta makuha na ko ba bro? si Kiko nagkuha na mo na murag na siya meeting ato si Kiko murag siya nag-in-English siya kalit kinsa man no dili na siya lahi na siya nga tao ba murag siya gisanibon og lahi nga engkanto. Ambot no kay ako mahalap Masaya, pag bitaw na ako na kay kasi ang English like, Hey, hey, can you suck my dick? Or apple, people. ball, A for apple. paper ball. Why did you Accent yaw. Why did you redeem it? Why did you redeem it? Unsay? Pero para makuha ni mo ng accent, ano mong ulo? For apple, B for ball. Unsay mga Cancel. unsay mga gino-consume ninyo nga mga pop culture, mga ana nga magkingana mong English kay sure Pornhub, ko. Pornhub. Kay dili man ta kanang ang mother tongue nato kay English, di ba? Murag secondary language man nato siya. Although gamit kay siya, unsa man ginalalantaw ninyo unsa man Ako first guilds ako Game of Thrones.
Game of Thrones. Game of Thrones, ito Wala gina-develop nang ako. develop. ah. Mong Denominator mo gud sa mua kay nami BPO experience. Yes, isa ko na. Oo. Kay ang skill man gud, ma-practice nimo ang skill ug buhaton nimo siya kada adlaw, di ba? Oo. True. So sa amo duty ka kada adlaw, English ka. You know, pag maabot sa panahon. Oh, you know. siya kanang di ba? Maano na nimo siya Oh, bay. kumbaga murag Makuha nimo access. Norm na lang ba? Ma- Murag i-switch na lang namo siya on if we're gonna talk like this and kumbaga like murag that. mag-muscle memory Sa- na lang sa inyo. Excuse me. Yeah. Namana ba? Excuse me. Sa ako ang case kay most movies na ginatanaw sa among balay is Hollywood movies. Yeah. So tapos ginatry na ako pronounce how they pronounce. Yes. Oh. Kung Role kanang mga or words, role-playing. especially kanang mga bago na mga words nga dili na ako Familiar. Niabot ko sa point ba nga nagtanaw ko sa salamin din akong gi-record akong self. Ano ko, grabe ka cringe na ako eh. Oo, kay pangit man jud kay kog accent. So mo lang gi-develop na ko anto eventually. Tapos how would kayo among like Gwapa ni gwapa nga. rest in peace Oh. Madam sa sa man tong mga Ngano mo ana mo? how would kayo jud Patay naman siya. Ha? Shout out yo, patay naman, di ba? Uno Ikat mo na lang ana siguro man to ta. na part. Wala na lagi. Ano ni Papa? Dili. Kato mga nahimong estudyante. Pwede mo kayo si patay na. Dili, ma'am. ang mga nahimong estudyante ni ma'am. Sorry. mga Sorry. Anyway, Estudyante pero lang, how mga would sige. kayo siya ba eh? Tapos dito ginahon. Pero depende tapos siguro asa man ka nag-high school o si private ni. Dili, public school Public. ko. Wala pod mo ni agid ka nang like sa kanang nagkumon. Wala. Di ba? Di ba? Unsay kinumo? Common ba? Kanang Kumon school. na school na For tutoring good sa mga Oh. children. Kumon. Kanang focus yun siya eh, o something. once na nagkumon ka is ano eh like Ano ka? yung English Achiever ka, ano. bata Dili. pa ka English na Dili. nimo accent eh. Dili. Wala ko Tapos nagyan. factor po siguro no na kanang pagbata nimo kay wala ka gipatan-og Mr. Bean. Oo, ngayon na. Wala ko Imo English. brain rot. Di kay kung imong English nagtara Mr. Bean. Oy. Oy. Pero kato. Shade. Tapos nag-BPO na. Samot na sa katong sa BPO na kanang mas kasabot ka the way Yeah. they speak. Yeah. Oh. Kung Ang- perminti akong na lang nimo kastorya mga Americans. Magkasi mo ang slang nila actually. Oo. Ang Magkasi mo accent, slang. no? Especially kung ang call center nga imong gi-applyan kaning nagi-sila tarong nga training structure. Oh. Ako in all fairness, i-mention gyud ako ni Concentrix. Ang akong top gyud nga training ground. Wala Naa sila English 101 ba? Excuse me, Sutherland. Excuse me. Sutherland. Actually ba Nag-away ko ako. para sa ako para sa ako Sutherland, Howard Wood kayo. Sutherland. Grabe ka. Oh my God. Naman pud mi. 2-1. Bay kanang Concentrix. Ako, kanang Concentrix English ako. 101 man good. 1 week lang na siya. Ang 1 English week. should be foundation. Sita. Si Sita. Wala man rin ang concentrix day. Exactly. Pawaan ang Last name concentrix Sita. eh. Wala pa sa sita. Tagado wala siya sa mga newbies. Muna Down na Concentrix. Pero lisod gihapon kayo kay 1 week, 2 weeks naman ang English 101 na. Mubalik mo murag college bitaw nga ang adjective, ang verb, Subject verb agreement. subject verb. Subject, verb, Mubalik ka agreement. lagi kaging ana. Tapos mga pronunciation. Pronunciation, Importante dito ang American culture. American culture ka na. Tapos Hyperbole. Oy, Kwan, kanang US, anang... US States. Oh, US States. Anang US anthem? Apil sa ako. US anthem. Onomatopoeia. Oh, You see. That's along Isa mo ko to sa English me. sa kanang American culture ninyo nga subject sa training. Tudluan mo sa pag-pronounce ang mga tamang mga states. Like for example, Sige daw, ikaw na to. Kung Japanese ka, Ohio. Akong i-search ang mga states sige daw, dire, search i-pronounce daw. na to, Sa itong ko ana. Kung Arkansas. basahon nimo siya Arkansas. Arkansas. Pero dapat ang pronunciation na Arkansas. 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 Arkansas like Omaha. Omaha. Kani. Kani, unsa ni pag-pronounce? Sige. Kani, unsa ni siya pag-pronounce? Alabama. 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 Ha? Alabama. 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 Kani, Alaska. Kana Alaska. normal lagi na Alaska. Walang tatas. Batang may laban. Alaska. Gago. Batang may laban. Dito, Sige, wala kaning ko na- ilisod. Kaning Arkansas. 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 Silent S. Kaning Connecticut. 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 Kaning Change na. Change na. By 51 states, di ba? Tama na na, North. 52 na.
Hindi, bitaw kay gusto mo guna ako kay basta mag-storya to. Gusto na ko ikuan ko ng mga pop culture ana, storya na pop culture. Ano mo balik ra gyapon mo sa mga call center gon mga BPO. Dito gyapon mo ba ang workaholic jud kayo mo ba no? Unsa may pang-relieve niyo og stress? Ang Relieve advice of sa stress? akong TL sa una, napo ko sa Derland. Shout out, Suptiyo. Buhay pa? Oh, Suptiyo. Kala pwede ato na ibabayan. Kailan Kailan shout ako out? kay Bio? Ha? Kailan na siya sa ay. Josephus, Shout out, Suptiyo, Jessica. Suptiyo. Lalaki na, lalaki. Laki. Muna ang pinaka-idol ako nga Political TL. vlogger. Di ba yan, basta ay. mga TL Oh, kay... di ba no? Sige na Political sila. Tinood ng kwan? Tinood ng murag ka ng conspiracy theory na pag mga TL kay daghang matirahan na kwan. Ako TL, oh. Ako QA ra ba ako? Uy, paumalas ako. Ang advice sa akong TL before, o kanang gusto ka makaano sa English is kanang watch American movies o series, Series. palunga ang subtitle. Ah. Ayaw i-on ang subtitle. Kaya maanan mo ka magbasa sa subtitle. Yeah. So, palungo nimo, ma-force ka nga mag-lip reading, basahon ng the way mo move ilang lips, and then ma-force ka nga mag-focus ilang sinutian. Correct. Nakatabang siya actually. Ang ginatanaw mo ko ni Jonar kay, oh, wait, ba si Sam? Diloy. Ana lang. Di ako, Oh, na ko nagatanaw ay. kog mga Hollywood movies. masoy. Yamuti ko dasoy. Nagatanaw kog Hollywood movies pero ang subtitle kay naka-Pilipino eh. Hindi natin question si Joven. Tinood ba daw na ang conspiracy ano theory nga sa mga TL. issue ba sa TL ka kay Fuckboy daw? Oh. Guys, iyahan yung opinion. Guys, ha? The views and opinions. Of the Ambot guest lang, was a ambot lang deflected sa ila, ha? podcast. Friends, nice ang friends. Nice ang friends. Oh. Kana bitong Mas nice ang happy three friends. Abi na ako mga friends sa ginasex sa TL. Lain na topic dai. Segue lang. Kana bitong maayo may English sa BTS. Kana Ah, mo si leader. Kuan. Kinsa na siya? Bruce Lee. Si Bruce Lee. Di. Manny Pacquiao. VA na siya. Dili. Amot kisa na siya mga Jungkook. Amot kisa na basta kanang kabalo mo. Kisa si Dungkok. Basta kanang kabalo na siya. Si RM RM. o RM. Maayo Ah, ka na siya number- English, di ba? Bata pa na siya bay. Gipalitan na siya kanang VHS ba na sa una? VHS. Si ang mama og friends. Playboy. Friends. Friends. Ako, Friends. Playboy. Gipa-play lang sa TV niya. Iyang kapilan niya gipamina ang friends. Muna kabalo kay siya mo English karon. Mapansin ako sa mga K-pop group kay nadyo isa ka pangit da ba? Gago. Si Bruce Lee. The views and opinions of the host doesn't reflect. Bato naman eh, isundong sa Bini. Oh. Guys, manangin lang may dam. Basin last episode na naman eh. Basin last episode na naman. Sige, go. Di, pero balik ta. Balik ta. Oh. Depende siguro sa TL no. Kung nga ka gwapo, of course. Tubagas eh. Oh, Tubagas. tubagasa. Wala ako kabalo sa ila. In relationship man ako ato na time. So, Ah. so wala. In relationship pa ka ato sa Tapos imo. dili po ganahan ba kanang makipag-flirt o mga agents Mga na ako. agents, no? Kay Pagpangit. Uli ka balbon. dili ko ganahan sa idea na kanang if you flirt with them tapos kanang magkaroon og issue eventually tapos kanang magsalig, mag-absent, mag-overbreak. So wala. One wala. coaching, Take advantage one lang. coaching. Dili ko na thought. So, ana ko yung mga kailan na yung anak po do mag-chicks sila pero sa pikas na team. Dili. Pero wala ko labot. Kwan, wala. how about kiss and love lang? Whatever Wala sa- kiss and love, wala kiss Kisa and na love. shout out kakay. Nawala tayo, Kakay guys. day among next guest. Kiss Kiss and and love love, everybody. Sorry, wako kagit sa reference. Diba, tagaan mo na kiss and love niya. Oh. Kisan But anyway, ang unsa may na-miss nimo nga naa sa call center ato nga time nga karon nag-VA na ka. Oh. Dili tao ha? Pwede ka pon? Pwede nga po, no? Unsa man? Mag-dress up siguro ba? Unsa na nga? Kanang Cross-dressing? Get up. Ah, Kung VA ka, ah, pwede naman ka Pwede naman ka mag-short, di ba? mag-dress up, na-miss na ako mag-dress. Especially pag Monday, amot lang kung Mag-shave pero po. especially pag Monday kay dress up gid Mag-fresh, parang power dress gid mi ba. Mm. So ang normally ang outfit is long sleeves tapos below tapos na ko'y vest na knitted. Ay, okay, remember ko na. Oh, three-piece suit ba eh? Oh, tapos naitayo solo Ay, tapos knitted na kanang vest tapos slacks. Tapos Gentleman gino? Kuan ba? tapos Sporting ba? Kingsman, oh. Oh, naka-Vans. Naka-Vans. Oh, naka-Vans ko. Nga na akong trip sa una. Pero ganahan kayo kung mag-dress up. Tapos, kana lang yung mga saying sa virtual assistants na kung ano sa ka na naalang sa balay permente, you look homeless. Tama. Yawa kayo. Mojud. Ako na-miss ba kay mga gossip? May Gossip. chika ba? Hindi ko ganahan na ba eh. Ay, Sa QA Promise, department, magbibay di gud na mo na mahilikayan nga
Naagi mo abot ng Wala. mga, Ako, uy, that's- nasakpan si Kamen. That's the last thing na mamiss na ko or ang gossip. Ang mamiss na ko is kanang nakay kasurya. Kay tabian mo nga tao. Una ka sa bali ako mga iro ra man ang kauban. Di sa mo ako mga iro na ba Pero oban. makatawa mga kanard kung iro rin yung kauban. Tuloy istorya. Ka naman sana to akong itubag, sulti maka dapat dili people. Syempre, mamiss ni mga tao. Wait, Ang ako, kwan din. grabe pag relapse na ako kay syempre 8 years, diba? Kanang akong separation anxiety ba? Katong Si Punks. like eventually ako na lang isa, tapos single ko ato na time. Ay, na-timing pa dito pagka single ako ni lang mo isa. day. Mamiss mo Bye. na lang na mo tindog atil. One visa for Kiko. Oh, no. Ano Naman ko yung tawag nga power hour, labi na sa kanang sales. Oo. Pag makasale, may mga kuan, may i-acknowledge namin na, One visa So, for Kiko. ginengan na mo paguto. yan. So, Happy na ang, miyan na. ang remedy na ako sa akong loneliness ato sa una kay Unsa? every lunchtime pag open sa mall mo ato gigug mall mo mukaon para makita lang og tao. Oh, mo ba? Oh, grabe. Mo to imong pag-cope. Grabe yun. Until eventually nasanay na ako na ako. Grabe yan. Urag isolated Until now, yun. ako lang isa. Isolation yun ito. Club rag isolated. Tutoy ba yun na tayo. kay bagong friends karon ang pwede pero depende. Pero may wala. Yay! Sa inyong pagka-BPO, wala nyo na-miss ang team building? Pareha lang kita reaction. Namiss na ako. Namiss ako wala. Plastic yung mga puta. Na-miss. Usa to? Na-miss na ko ang gossip. Na-miss niya ang people. Ang team building wala na-miss. Ating-ating ko. Wait lang ha. Wait lang. Dili yun. mo ma-consider ang team building na like part yun sa among trabaho. Di, pero usual, di ba? Usual sa inyo na mag-team building. Yes, yes. Dili Yes, magod- yes and no siguro. Pag naka-start na mo og work from home and na ganahan na mo magstay sa balay, kapuyan na mo mula. Correct. So mo nang Kapoy pa naka gusto ba na ako mag-team building niya ba? Murag kapuyan Or, naman. I-rephrase na kang question. Ah. Ang mga kauban sa team building. Dili. Ako, I'll say dili. Definitely dili. Naman ito NBI din rin. Friends nga po na ko sila, but I don't miss na kanang mag-team building ni kay, kay eventually, og nadyo kay like mga friends jud sa BPO, maski pag VA mo tanan, kamo ka adulting ka na mag-schedule og kanang kanus amo man laag. Mahita mo mangyapon. Like, schedulean ninyo laag. So, sa team building. Guys, dili na ni mo ang last episode sa kwan. Ako. Muna yung mga hard-hitting questions. Yun. No filters ba, no? So, Ibalik tong mic kanina, kato. May pato siya, no? Kay More question kang Yuri. Kuan, ganang... Napatay ko 10 minutes. Oh, single ka karon di ba? Single si Yuri Single ka karon. di ba? So, mga qualifications Okay. siguro para kay Nuki. No? Last time mo, si Nuki na, nagas na mo si Nuki, single pod si Nuki. Kamong Kita duha mo na, na kamo na lang duha ni Nuki. Hindi, joke lang. Single Ikaw, unsay criteria nimo? Single dad. Oh, Single. Single dad. unsay criteria nimo nga kuan kanang sa imong gusto ma partner or mauyab or ma wife ana? Dapat babae jud ba? Baka tawa dyan. Bakante na. Okay, humana. Sulban na natin. Samo kinapangutana nga single dad ka oh. So kamo pa sa imong ex or di na? Single dad gani. Kasi na mo tahan-ana. Fucking stupid. Akong mahunaw din anak eh basta single dad kay yung asawa mo mo din ang kuan ba? gago. You watch too much crime documentary. God! Watch Netflix documentaries. Pero unsa man out of kuan ka karon nga nagapangita kag gugma karon unsa ba? Ambot lang ba eh? Wala din Actually, naman, dili siya priority for me. Oh, Sa ako for ganun now. siyang tubag. You wait actually. You don't have to like look bang good. Sorry naman. Ano to mga suko? Nga mga suko man mo. Dili siya Unsay priority. para sa mo karon Kay unsay kung- mong priority gud? Kung dili lang Career. Kanang unsay Career ako, anak, unsa ka na point sa imong kinabuhi karon nga maingon ka nga I've made it. I mean this is enough. This is Good question. Career-wise. this is Career-wise. this is the shit. Well, for sure, mao ni ang the best part sa akong life na I think for now ha. I mean, wala pa nagplateau or something, maybe I can do better in the future. Yeah, of course. Pero so far, mao ni ang best that I got. This is the best version of me, kumbaga. Kay Career, sa ako ang personal life, Oo. sa friends, families. Kaya usually mo sa mga career person, nasa lang yung natawag nga main career nila. Unsa man imong mga side quest baga? Kanang mga sideline nimo nga gusto nimo nga passionate ka about kanang na. But not to earn money or kanang... Bisag wala kay para sa kwarta, para sa mo ah. Hobby. Oh. Hobby, Hobby. Para sa kuha mag-report og No. Di siya as in kanang hobby good ano kuan. Kita di ba?
kamo na may in different walks of life na mo mga BPO mo ana pero kamo ga stand up comedy mo, di ba? Yes, Nga, yes, yes. passionate mo about stand up comedy ka unsa man ang imong equivalent ana? Karon ang akong ginakabisihan if wala ako nag-work kay Car Club, na ako'y Car Club. MPH, shout Saan out. MPH, Mirage. Philippines. Unsa na? Car Club. Davao Car Crew. Car Club. Yeah. apil Pero ka sa mga kung sa mga Mirage mga lang. MG nga mga cars before Mirage. Mirage na siya. Sa Mirage may Mirage. Mitsubishi Mirage. Ikato guys. Wala ko nibalaan sa cars. Shout out. Nag-attend ko nag-start ko with them last year pero wala ko nag-active kay nabisi ko og gaming. Naga-tabletop games man ko. Ah, Pero, Yes, tama. Nindot, Oh, eh, no? share Saka sila. DM Nakalimot ka? ko ano actually. dili siya tabletop trading card game. Okay. Magic. Okay. Magic the Magic? Gathering. Narigid sila mga event kids sa malls. Sa Gmall, di ba? Sa Oh. Mall. Mga nerd. Isiset ko sa Clifford. Pero Ay, mo sa man marag Yu-Gi-Oh? Murag Oh, Yu-Gi-Oh. yun na. Ayun, murag na hit Dili siya. sa D&D. Dili mo ganahan kinakumpara mo sa Dili- Yu-Gi-Oh. Card siya. Dungeons and Dragons. Trading cards, Yu-Gi-Oh, Star Wars, Di, Pokemon. murag Pokemon. Ano yung Pokemon? Na, Pokemon trading. Pokemon na ay One Piece. Tong-its. Tong-its. Katong mga kotse gani. Collectible man ito, collectible Super card. Trump, Super Trump. Di, murag kotse ang card ba, ang kotse. Pero gasto kayo na hobby. Taligtong. Ngano gasto mo siya nga abi? Kailangan di original ang cards. Yes, kailangan Yes, original oh. ka para makapil ka og Like tournament. naka-plastic case, di ba? Ipaprint na nimo ba no? Magkuha ka ay kani ko kami na ko na. Maghimo sa ka sa Canva. Oo, yung kan ba picture ni Rare card. Bugiro ka ba? Ato ka sa event ba no? Bugiro ka Oh. ba? Pero tanawa oh, Manny Mint- Pacquiao. mint condition Pilihan ba ninyo siya? ni si Manny Pacquiao oh. Oh, kani oh si Bongbong Marcos oh, pilihan niyo na. Ang kalaban kay Bulbasaur, may mong Bulbasaur versus BBM. Utang ina mo. Bulbasaur versus BBM. Mong kalaban. Sa mani. Abi na kog sa tabletop kay, di ba, D&D. Tabletop siya, technically tabletop. Oh, tabletop Kaya siya. ginadula mo nimo on top of the table, On top diba? of the table. Ang D&D, di ba, ako Literal. apil ra siya. Wala po ka sa D&D. Nakadula ko at some point pero very nerdy yun ang D&D. D&D is like, you need to have, Hardcore kayo. you need to have a deep knowledge, Jud, sa kanang lore sa... Lore sa D&D. Nag-try ko at some point pero namagod sila ka ng sige natawag ka na. Grabe na Gina-act D&D, nila ang no? ilang Oh, role play, kana role play gina-act nila. nila ang ilang whatever they want to do with life. Waka ka bantay sa Dili mo narrator. actor. O waka bantay sa narrator. Ikaw na yung pasabot. Kanang naay gilabay nga spell niya. Matano-tanan si Mua. Ako dito. Ano, ako dito. Ako dito. Grabe, no? Oh, role playing siya. Role playing. Role playing game. Mga board games sa mga bright, no? Oh. Tama sa bugo, mga snake and ladders. Scrabble. Scrabble. Atawa na sa kanila. Scrabble. Snake and ladders. Di, maglali sa spelling. Scrabble. Tama ko niya kung... Help niya, ay, help. Kadula mo og snake and ladder no, din gibutang din ning card ni Manny Pacquiao. So nag-stop ko. So karon naga-focus ko sa car club. Car club. Bali, ako ang vice president sa Ah. Mirage Filipinas Davao. Mirage. Oh, okay. Paano ka na? It's I mean, Basta bahala sila. Pa-joinan ko na mo. Yes, you have Ah. to. Unsa? Event, i-promote ang... Oh, basi na may mga MPH. events dira. Yes, na may event, na may couple of events coming very soon. The 31st of May nami Ako na natay car meet sa Crocodile Park alas 2. Ang requirement lang is dapat naka-Mirage ka. G4. Basta na upaw ba? Basta na upaw. Oh, basta na upaw. Binkrudo. Tapos na may customers, Ay, wow. na may community service after that week sa Asa somewhere. lapit? Panabo. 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 Brigada Eskwela. So kanang ma-meet nimo ani nga mga club kaning makatabang pud sa mga mental health. Oh, boy, better sa ako mental health. Mm. Kay dili man siya competitive like Ah, you're oo. playing a game magod. Oh. Especially if ang imong mga kadula sa game na ginadula nimo. Oh. Kay very competitive, mag trash talk and shit. Mga giyang. It's more on camaraderie mo, di ba? Yes. It's more on camaraderie mo. Camaraderie tapos Kay sharing kamura core man, knowledge. kamura man dito. Kamura dire. Oh, mo na Sorry, kamera sorry. dire. Okay. Sorry. That's Sorry. Boy, mga stand-up comedian maya nino. I understand. May tagwala, nawala mo respeto sa mga ba? No. Ay sa ako lang di, ay sa ako lang. Ang gigil ako sa kung mic na baka palit si Mua. So, ang club kamo ang magpagasolina inyong own expenses ang gasolina? Yes.
Dili nakatanan mo gasto din. Kuan? No. So, napatlak. Imo good yapon na sakyanan. Basta na. So pag mag-ride mo, unsa naman kanang Mupalit sila tanker ang na. food mga yana. Chip in gyapon or Chip-in gyapon. Nagyapon yung mga contributions tapos na Nakita ni sa kuan ba? Kinsay Ngita mo ganun. kinsa nga member sa inyong club, Kooperatiba. kinsa nga member sa inyong club imong pinaka-hate kaayo? La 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 la. Wala mi kaila. Ah, Wala hate sa wala. type of ano ba? Kiss and love lang. Kiss and love everybody. Junan promoting hit na ka Jun. Ha? Di wala lang. Gusto lang ako. Halimbawa, yung nani, ako, na ako'y kuan, na ako'y tarak-tarak na Mirage. Pwede ba ko mo-appeal sa inyong club? Pwede, pero depende.